Bangkal TV. So, what's up guys? So, karon na ami challenge. Mao na siya ang Kamyas Challenge. But before that, don't forget to like and subscribe sa mong channel. Ug ayaw kalimot og like sa among Facebook page, Bangkal TV. Let's go. Yeah, bye. Anon. Talo ka po boy. What's up mga kabadino? Ako kay di mo kung gawin og iba o kuhan. Parang siwa na kalamansi. Lugi, Kay Maptos ang tiyan. So sila ra upat. Lugi. Tulas kay kuhan pong tunglas. What's up, Rick? Gina? Balot. Sila ra. Kayban is weak. Ay! So, what's up guys? Ang criteria ani nga challenge kaning Kamyas Challenge is isa-isa nila is magkaon ani. So, while magkaon sila, magpili sila ani og ilang basahon nila. Kinsa tong mo react or kaning maguba ilang nawong hapakon. Guba na da. Patay na. Pilik. Muro mo may. Imilig ko mayo. Ilaw ka may. Boy. Twerk sa'yo. Boy. Ang orbe, ikaw twerk. May sisiro kayo ni. Sisiro sa akin to. Nagatot. Ibasa daan. Di mo ano, ang gundo. Bakas. Bakas. Grabe, round 2 na ganito na sa'yo pag isa. Good po guys. Mukot sa kuto-kuto. Ito ay because. Ang agtao. Kaya pa ka, daw na, umaga na. Ano sa mnoy? Ay, sumuloy. Dagko, bayan mo. Pis-pis mo na. Kaya na ba, mama? Ano sa mnoy? Ayun ang gagmay mo. Kita niyo guys sa among tulo ang kadungang tikasan. Kasan maro. No, ulo, ni. Kini o. Basta kuto-kuto eh. Gara, uy. Dulit mo diyo. Okay, kita ko lang daan. Sakit sa kilid. Ampak ka na nani. Sakit sa kuto-kuto eh. Masa sa Lloyd? Paluwi mo sa akin guys. Pakita sa kuan. Baki. Bakit? Gayoy. Usap sa daan. Kana magdungog kid, madungog. Dungog ka pa. Ang kao kasi diya. May ka basa eh. Study. Study ako pagbasa kay Rudy. Bago pa kasulat. Binatay. Pasa ko. So, round 3 na guys. Wala na sila asin. Pas. Asin, wala na asin. Duha na Kamyas, isa ka kalamansi. Yo, soy, kani soy. Wala siya sil. Pag-usap while magbasa ana. Huwag mapindi na siya daan guys. Hindi namin mo padayon. Balik to normal na. Yahay kayo. Pildi o mapildi ka na. May nakamutan, hindi mo nga di ka mapildi para maka-out mo. Ano guys?
Daot ang dagmahong dagmahong. Introduction. Setting mo na. Luyo. Setting mo na. Duwang sapan. Duwang sapan. Wala na mo. Yeah, bye. Tidak siya. Bigyan mo kayo guys. 3, 2, 1. Patril mo siya. Dugay ka. Ate. Na. Ana. Patril man. Bunot. Dali, nag... Away asin. Aw, nabog ko asin. Asin nyo din. Sunod ha, asin na tanan. Hindi kasal ka na sa kilid rin. Kaburuto. Wana bungkag. Sapa yun. Uy. Uy. Laro kayo. Murag unggoy ay butang sa kilid. Oo. Dara. Wana bungkag ko. Sapa yun. Nakasapa yun. Apa ka? Iyon na. Possible. Kasal kayo. Wala ginumpok ko dito. Hindi na ito yung no. Oo. Di, luwan yung sapan. Kailangan lang katiyak. Kaya pa Balo na, immune ako karon. Grabe ka. Uy! Saan na? Saan na? A few moments later. Ito ang kalimon. Final round. Wala ko, surin din ako kay asnong kayo mga naong tapad. Karon, dua ka kamyas, dua ka limon, apil nila usap. May narinig siya okay. Nundang naman siya. Lagi challenge man na. Uy! Uy! Guys, I'm the winner. Ang mga wit guys, nagsukat ko guys. Ang isa na Pero nagto. kung toko. Hindi nila makaya. Pinoy gina ko sa tao, di ba? Pa! Luma eh.